Hi mga suki, karon mga suki, human naman ta sa katong mga gagmay nga tiin sa akong bag-ong customer. Karon ani na pud ta sa kumagko. Then, pagtan-aw pa lang nako sa iyang kuko, klaro kaayo nga daghan og dry skin nga dapat tangtangon. Excited ko kay makita na sa nato ang sunod nga before and after nga kanang kuko transformation mga suki. Ayan, pagsugod na ko og limpyo mga suki, makita gyud nimo nga kada kudkod na agyoy mo gawas nga dako nga dry skin. Lingaw kaayo tan-awon kay mura siya mga tulo-tulo nga nagtapok sa gilid sa kuko. Mao gyud ni ang klase nga limpyo nga dili ko kapuyon kay klaro kaayo dayon ang resulta and very satisfying kaayo kay wala ko na dismaya kay daghan kaayo kog nakuha nga mga dry skin. Yan, hinahinayon lang gihapon nako og trabaho aron dili masakitan ang customer o para hapsay ang agi. Mauning ganahan ako sa akong side hustle mga suki kay makabati jud ko wow moments kanang every after na ko malimpyo ang mga ingon ani nga klase sa kuko nga daghan og tinaguan sa kilid. Na daghan salamat sa inyong pagtan-aw mga suki. Kung ganahan mo og ingon ani nga mga good sessions nga daghan makuha nga dry skin, ayaw kalimot og like, comment og follow para updated mo sa sunod na ko nga good transformations. Then daghan pa kayo kog ipakita nga makalingaw hantod sa katapusan. Busa keep watching until the end mga suki. Enjoy watching. Then thanks for watching. Bye.